Mga kapuso, sugod karong bulana, masaksihan na sa Digital Channel 7 sa GMA Affordabox ang blended learning nga mga programa sa DepEd TV. Napili sa Department of Education ang Kapuso Network isip partner alang sa mas lapad ug mas tin-aw nga paghatod sa edukasyon ngadto sa kabataang Pilipino. Ani ang report ni Gil Relator. Tungod sa COVID-19 pandemic, gidili una ang face-to-face classes. Busa, usa ang online learning sa gisaligan sa daghang estudyante. Apan dili tanan dunay access sa internet connection. Ug aron matubag ang dekalidad nga edukasyon ubos sa new normal, nagtinabangay karon ang DepEd ug GMA Network. Libreng ipagamit sa Kapuso Network ang Digital Channel 7 aron ipagawas ang blended learning program sa DepEd. Adlawng Biyernes, gipahigayon ang virtual signing sa Memorandum of Agreement nga gipangunahan ni GMA Chairman ug CEO Attorney Felipe L. Gozon, GMA President ug COO Gilberto Duavit Jr., uban ang mga senior executives sa GMA. Ingon man sila Senior Vice President for Finance Ronnie Mastrile, Chief Risk Officer ug Senior Vice President for Corporate Strategic Planning Reggie Bautista, ug Vice President and Head ng GMA Regional TV and Synergy Oliver Victor Beltran Amoroso. Sa bahin sa DepEd, gipangunahan kini ni Education Secretary Leonor Briones ug uban pang opisyal sa maong departamento. The role of GMA is going to be very crucial because of its reach. As you reach, practically the entire country as the largest network, and this is the kind of audience that we want to reach out to and convince that this is the way forward. Sumala ni Attorney Felipe L. Gozon ang ayang hatagan og prioridad ang basic education. It is therefore our honor and privilege to join forces with the Department of Education and provide our TV platform for free to enable our young learners access to broadcast education while keeping them safe at home. It is also GMA Network's shared responsibility to be part of the country's efforts to curb the spread of COVID-19 and at the same time enrich the lives of Filipinos in ways that we can. Matanawa na ang DepEd TV sa Channel 7 sa GMA Affordabox, Sugod tunga-tunga karong bulan sa Disyembre. Ako si Gil Relator para sa One Mindanao.